Magaling. Okay. Bueno, kay sunod ang atong suwatan po kartong hatagan og pagtagan no. Pinadaha kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Chino. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Chino. Ingon sila ang buhok ug ang kilay mao'y usa sa makapanindot sa tao kung tanawon. Daghan jud ko na ma-attract kung nindot ang buhok ug nindot po kag kilay. Ug ano yung problema ron? Ug kung ano, ingnon pa ni sa pagsugod. And on silence lane where love has been, and in your eyes a look I've never seen. Friend of yours suggest you stayed, and as he took his hand, the music played across the dark road. Dong, nanawag to si Paritolio. Patuon kunutas ilaron kay naa sila hikay. Imbitar ta. Ngano yung putol ng kantay no? Ano ito may okasyon ba? Anniversary man kuno nila ni Paritolio ug ni Maripetra. Di na ko makatuloy eh. Ay ngano dili man kamo adto uy. Basta yun na lang ang ikapoy ko. Kaya lawas ako. Laing lawas yan katakanta ka diha. Ay sig binuang diha. Nangutana ra ba to kung nagunsa ka. Akong giingan nga naa ka sa gawa sa among tugkaran nagkanta-kanta. Nya mo tuo siya nga naglain ang imong lawas ana ha. Karon lang ko yung adto dito. Good man na pa magawin. Ang kita mang duha ang giimbitar. Sa sobrang yapon. Okay po kauna. Tuon dito mamang kauna. Kaon man tadi. Naaman na diring kauna. Ikaw no yabag kay kagutok uy. Ug di ka mo kaon ayaw. Pero adtuon lang nato respetar ba? Ila kung anniversary good. Unsa man koy kung ato bitong anniversary mangani man sada sila. Buyay. Ikaw na lang ko yung ato. Di lagi mahimo kitang duha gid ang adtuon. Yabag ka oy. Kung di ka mo kuyog ang bahala ka oy. Di na ko muli diri ha. Awa ka na. Si awa ka na. Palaguton man ko nimo. Unsa man mo kuyog ka na ko o dili? Tubag. Mari Bilma. Dali. Asa si Parichino? Ay, tuwa sa gawas pre ay. Oh, ano mo musul? Pasudla to. Ay da, mauwaw kuno siya pre. Mawaw ko taong baglag na ako nga niya pasudla to. O may lang bisita ko. Oy, Maribel, Maripetra, hi. Happy anniversary ninyo. Salamat, Mari. Dali nga rin mo sa sud, Mari. Si Parichino. Na, tuwas gawas. Day. Ako yogi si Mari dito sa lamisa. Paimutan sila dito. Kaya riyon sila ko si Parichino sa gawas. O, sige daw. Dali, Mari. Dali. Pre, som ka na arbres gawas. Alilisod, som ka eh. Dali ba? Sige pre, aral ko din eh pre. Sabay, ari ka din eh. Puro kag others. Ari ta dilisod. Buwa to sa mga bisita eh. Bawa ba? Uy, gagamay naman. Dali ba? Kay tuwas Mari dito sud oh. Naguwat na mo. Dali na. Oh, sud lagi ka. O dili pa ka na unsa ka man uy. Pubus mo ta. Ay, tagay sila plato diri. Dali. Mari, dali na mo. Okay, Di ba, Mari. ulit, Okay, salamat. Sino dali na? Hubo ako nun ng kaon ni mo. Bisag naasod sa bahay, magsigag tao. Unsa mo makasalig sa ato? Pasagdil ako, good. Ibaw na sa mga ko buhok sa ibabaw na pitna. Sa kilid na lang na bilin. Ngay nga naman gud ay mauwaw di ay ta. Ikaw ko na way buhok. Oh, bebe. Ikaw mawag. Kisa may kauwawa nimo diha, nga wa man gay makailan nimo, kana uban ang nakailan nimo. Maugani nga mauwaw ta. Ay sus ka puya, ben mong style oy. Sige na mo pre. Mare, kung ano mo sudas la misa, uwa pa man taon mo. Ay, dali na mo dali. Lagi sige, namuha na tagsudan nito. Eh, kung man, mangulit na di kumadayo na. Buo sa lagi ng kaon nimo. Oh, eso, sa paan ni boy. Asam tugaw na ko. Ay nga naman, nga pa man ta sa sud. Manguli na ta. Nayabag ka. Mubugay pag humana tong kaon, mangulit na dayon ta. Hanggaw pa is utok nimo oy. Pre, join na dali pre. Di ka mo inom preach no, ha? Nagtumar kong tambal, pre. Sunod na lang, pre. Tambal tumar pagtambal. Kaya, dali pre. Dako niyang problema. Iyang buhok lalabong, pero tinang ni Pisa. Mahandlok siyang maupaw. Basin mo pangit, iyang hisura. Tayo magabi. Isog siya. Mangulita! May tayo pong ba dunay lana. Recorded by X Thunder Gaming.
Kunti ko ulawan ko higayon na kay samtang nagkakantas polio sa kanta ni Max Sorban na upaw. Ang mga tao sad, buntuyan ako nga mutanaw na ako. Hindi ako mga tawa. Mauto nga, tawag sa kukao. Bisibat ko, wak ko nanghid. Tukto man. Unsa man ka oy? Ingon anak ka bastos ha? Ni kaon ka dito niya ni ulit lang kang wa ka manangin sa nagpakaon na to. Ako surang-surang na ha. Ay, surok pa yung una karon. Isa may ginaglagot ka na wag kang ka magkalit ha? Ni ulit di ay ka. Kinsa man ko naganahan magdugay dito ha. Kasi diha may kantas pretolyo sa upaw nga kanta ni Max Sorban. Ang mga tao, ha? Ang mga bisita. Nasigtan ako na ko. Samtang nagkatakantas pretolyo. Kantang upaw. Nga mga tao, tanaw na ko. Nga tawa pag Kabe, ikabawa mo na? Uy, Chino, di na naron mahuga taw anan ang upaw eh. Kadaghan ng mga artista. Kadaghan ng upaw ng artista. Wa man gana sila mauwaw. Sa mga Pinoy, kinsa may upaw si Bimbol Rocco, Ruben Padilla nagpaupaw pa ganit tuyo. Kadtong salidan niya nga alias Baby Ama sa mga foreigner kinsa man sila si Darak, upaw di ba? Si Van Diesel. Wa man gana sila mga mauwaw. Ikaw na hinuon nga napay buhok imong kilid. Na unsa man in taong ka? Mura man gani kag model sa Bonakid. Sige lagid. Buhok na kilid. Sa? Sila si Ricky, si John. Wa man gana sila mauwaw. Ikaw na hinuon. Basta, di na kong kuyog ng sunod ha. Imo pang hipuso na kao. May nalang tatukoy, dipinsa to na ko. Dipin sa imong mata. Ay kabala ka, nag-order ko para patubo sa buhok. Abot ato mo, tubo na imong buhok. Tubo ko taon. Si tubo ko taon. Ikaw mo tuo? Nabitaw na silang commercial. Komersyal mo na. Dili tayo ng komersyal. Ha, tinuod, abi kay ipakita mga upaw niya, ipahiran, may tubo na yun. Ay, tuwa na, wait. Kaya ko di ko tuwa ng presyo Uy, komersyal. baraw. Di na buhatag commercial. Huwag pala tinuod. Oh, kaya nga no. Huwag mabinuang nga ng komersyal. Kadag ka na. Nay, kanila mo na. Produkto gani sa toothpaste. Ngipon na yun, ipakita puti na. Shampoo gani, ipakita na yun ang buhok. Nga, humok na, may sinaw na. O niya, og napkin. Di mo nakipakita. Kung sa igibog na napkin nga no. Baraw ka mo. Day! Ya. Saan ka ulit? Kaya ay, kahit ang ubis kung saan pagsulti da. Gipunan pa mo yun. Sige punan. Imbis upaw na, karon upaw na, gahi pagdugo. Kakidort yun di mo pe. Natingulo niyo ko asawa nga sensitibo ko ayo ko kay dili mo siya mo hinaupaw. Kay og naupaw pa na siya, labing siguro. Di gid na siya mugawa sa bahay. Unya to, Mura na yung problema mo, pre. Mong, huwag tanggag sa'yo tutos bay. mauton pre. Samot nga ikanta pa ka, nga magikanta kato po yung upaw. Samot ko kauwa kay yung mga bisita, sige mong tanaw na ko. Ya, natawa. Mawa, pre. Sinsya kay pre, ha. Sinsya kay kayo. Huwag ito na ko tuyo, ha, pre. Ngayon na ito na gibati mo. Sinsya kay pre, ha. So, nga, paglingkod ako rito, nga, nagsista-sista mi si, Mari Christian. Natiming nga lagi kayo nga. Bawa ito yung sista niya. Ya. Ako may ilang ipakanta to. Mo tong ako lang kanta. Sorry kay pre, ha. Sinsya kay. Okay, okay na pre. Wala tayo mahimo na. Nahuman naman to. Wah, pre. Sige lang, pre. Tabangan ti ka. Namuwi kailang may mahimog ka ng tambal, pre. Ay na lang pre. Sukad, pwede ko nakita ng solba niya kung problema pre. Bilma gani, nag-order mo siyang tambal sa gawas pero ay, wala ko may interesado daw eh. Kay, ang warta naman. Klaro kayo. Pero kani siya, pre. Di man siya hinimog gikan sa gawas, pre. Suwayo lang, pre. Kuyugan ti ka. Kay kana siya, di na siya magbabayad kundi makita ang epekto siyang tambal. May kini siya mahimo, pre. Suwayan na to kanto, pre. Suman. Namugos ko na ako si Paritolyo. Murag, nakita sa na ko nga sa iyong panaguay ba nga, huwag yun siya magkomedyan ako. Mao nga, isugot na lang ko. Nga, kuyugan ko niya sa iyang kaila nga manghimuay og tambal nga herbal. Unya to? Gini siya, sir. Matawag yun na ito, herbal ni siya. Ay, gikan mo siya sa mga tanom-tanom. Pero kanagong moingon kag herbal, dili yun na siya tambal. Food supplement lang na siya para pagpalig-on sa imong immune system. Pero kini nga ako, dili yun siya food supplement. Mahog yun siya tambal. Pero, sige lang, dili lang ito maglalisa na. Bisan unsa pa na siya, basta mo epekto lang yun na siya. Epekto kayo, probida. Sinipekto man, pero kay bao ng partulyo, bida. Di ba, pre? Sa iyo makasok mga tambal. Tinood na, pre. Mabitaw ang gidagiti ka din eh. Ano makita ni mo ebidensya? Oh, sana. Oh, Mao na.
Ani na lang, Oh. sabot lang ta. O, unsa man, Buhata di kag tambal para sa imong wapo. unya, Kung dili ka rin mo ipikto ning akong gihatag ni mong tambal, ay bayre, di ko babayad nimo. Ako ibayad nimo. O, tinuod na. Unya akon, mo ipikto gani, matubuan gili yung nagbuhok, so sa simana, ang saman. Kanang imong bayra na akong dublihon, ha? Okay ka? ha? Oo, ano sabot na to? Gusto ba kang mutabang ka, bulambo na imong buhok, matabon na ng imong upaw sa imong buhok. Okay na ka? Oo, lagi, pero ay lang balik ka, sir. Kay, murag, lain, kay paminaw na. Sige, mauna na ha? Mauna tong sabot, ha? Okay. Pila ganito yung pungayo ni mo ng tambala? Basta may pikto, si Kobel. O niya, kay sabot man na itong daan, nga kung may pikto, yun niya masulbad ang problema sa imong Balik na sila ron, balik na po. up doon na. Wala nang nagiglahos. Oh, Sa lagi. imong up, sa imong buhok. Oh, lagi. Problema sa imong buhok. Basta, kay mauna to yung sabot na to, 5 mil, o mutubo ang buhok sa imong up, 10 mil, ha? Sige. Mag-imong kasabutan. Magpirmahan na ito. Loko. Sige, Diot. Magkuha ako ballpen ng papel. Okay. Kana, Nana ha? Ay pirma na ako. Ingman's Pertolio. Nana sa pirma. Mao niya to saksi. pila ganito yung imong ihatag na ako o di yun mo ipikto? Tagaan tikal 2,000. Imbis, ikaw mo bayan ako. Ako ipabayan mo. Basta di mo piko. Pero mo pikto gali. Adobliho ni mo bayad. Okay? Sige, huwag problema. Okay. Larga. Recorded by X Thunder Gaming. Nahuman rin yun ang among kasabutan. Kung may mga pirma, ipanotaryuhan pag yun ni Paritolyo kay siya may saksi sa among kasabutan. Unya to. Nana ha? Nahuman ang tambal. Di lang tong 5,000, 2,000 na. Sakto lang na. Nga parang matubo yun na imong buhok. So saksi mana. Madubo ng kalit imong buhok. Pakit-on di ka sa kong lubot. O, tarawa o. Dagan kay buhok. Kita ka ha? Awards. Dagan kay buhok kong lubot. Awards. Awards na. Purwida. Ako taon, dili ko lisod di kasabot. Ako'y taong di lisod sa boton. Basta ang imor ang buhaton, anang tambala, imor yun ang ihiso, ha? Kada human mong ligo. Mura ilang pa nyampo. Kana mo isyampo. Wamsad ko yung ngayon nga man yampo kay waman yung buhok na. Di ram dapat skill. Sige. Larga ni. Presolyo, ikay ko po sa among kasabutan, ha? Si Rocky na, ha? Kanya, before ni mo pasirukan, notaryohi, sad. Uy, anong notaryuhan pa mo Para ligong ebidensya aron sa ingon, mapugos gid siya sa pagtuman sa among gikasabutan, di ba? O dili siya mo bayad, at least makagukod yung kay may kisabutan niya. Notaryado pag yun na, so ligon kay ebidensya. So, ikaw may kuputan na, si Rocky na dito. Nya, kami mga taga-imig zero copy, okay? Okay, sige. O, saman. So, mga ta, bay, haplas lang si mong upaw, ha? Op. Sige, balik. Ay, react basta sa imong up ha. Sa din ako pagsultihan ng upaw gina, ha? Ana lang na ihiso si mong lubot. Unahan ka? Mga ikaw, ayaw lang yung sensitive ya. Sagdi lang kay hapit na matapos yung pag-antos na sulba na 1 week. Sige. Mamata. Sige, lagi. Ihaplas na si imong upaw. Pagkahuman ni mo kaligo, sabot ka. Okay kayo. Diin ka, oy. Milagro lagi nilaag ka. Kumulaan ko eh. Nawa man ka din isbay, wa ka mananghid. Unsa day tawag di mo ana? Di ba nilaag na? Walagi milaag nung ko iadto. Unsa man? Hapit man tapos na kung pag-antos, Vilma, happy na. Gamay na lang. Unya mo tuo day ka. Sa akong giodra gikas gawas ang hair grower wa ka mo tuo. Nya kana hinuon nga diin ang kusinaha gihimo ni tuo ka. Uy, paita nimo ka mabaw gid mog utok chinoy. Ing na lang. Basta happy na. Happy na. Unya, milabay ang totoo ka adlaw. Nakita na ko nga may tubo yung tinuod. Kusog kayo ang pagtubo. Hangtod sa ikapito ka adlaw. Kay 1 week naman, pero tinabaga sa akong buhok. Pero may problema. Chino! Naunsa man lang naong nimo? Hasta imong naong gitubuan man nagbuhok. Hala, mura na hinong kakaliwas ana Chino. Wa man ako prasi ka pila ko naong. Kanira mo dami akong nga
Nga, way buhok, wa man niya apil naong. Kaya nga kas naging mong naong. Hala, ginoo ko. Hala, ang imong kamot ay. Oh, Uy, ipatanaw dito balik na Chino ha. Madugay Chino, ang ingani mo, sita na. ang sabi ka. Binawang mo? Di mo na binuang, importante makita yung ebidensya mitubo ng buhok di dapit sa imong upaw. Daghan na kayo, tanawa! Tubo, lagay, pero, ay, apil di ko naong. Ha? Gadi ba ito? Uy, magutana ko niyo, unsa mo yung pag-apply tao na akong gihatag di mo hagi, unsa mo pag-apply? Siyempre, pagkaman ako kaligo, nagbutang na ikuha ng tambal sa akong pahad. Oh. Unya akong ihapat dito sa upaw nga bahin sa akong uho. Nawa ko mong Ha? Nangunaw ka, wa? Ha? Nalimot ko. Oo, ano limot pagka uman, sige kang hikap si mong naong. Oo, kay kipaningot mo kong maayo. Siyempre, akong kamot nga akong itrapo sa akong naong, kay gisingot ko ito. Mauna na putos na imong naong buhok. Basta ang imong kamot, imo unta ng hugasan, ni gumani mo gamit, naunsa, ni gumani mo pang-apply tambal, hunaw na yun. Wala ko sa ana, importante, tubuhan mo buhok ko sa imong upaw. So, ang imong bayad, be. Dali ada yun, kayo marag kakulataon. Oh. 10,000 ra, ha? Ay, sabot, basta matubong buhok, dubliban. Be, 10,000. Be, ari na yun, 4,000 lang, kay 2,000 matutong sabot, be. 4,000, be. Bayad na yun! Dali! Kidro tali, oy! Muna akong problema ron. Kaya dali na kayong mitubo ang malhibo. Alabi na sa kunaong. Sige lang tawag kong palito barbas. Sa usa ka semana, tugid ka barbas ang mausik. Saan man ako ano eh? Hasta man ako mga kamot, itubuan man sa daong mga balhibo. Muna akong problema ron. Saan man nina ako? Di, kamo no. Usama ko kamoy pasultihon. Sino? Ang sender na to karong adlaw Si Chino Ate Pres, kanis Chino Ate Pres, padung siya upaw, karon na upaw na gyud siya, upaw na gyud kayo, kada man klaro na gyud upaw yang buhok pa. Karon ngita siya mananambal, tagaan siya mananambal siyang kumpare, pag human gibuhatag formula or medisina or chemical para patubos buhok. Karon nitubo gyud Ate Pres, pero ang nakadiferensya sa Chino kay kada haplas diya sa maong herbal, adim to herbal kay tambal dito. Di siya unaw, mao nang sige kap siyang naong, mao nang ang iyang naong natubuhag buhok, ang iyang kamot natubuhag buhok. Lain na kay siya tanahon, mura siya Hala, no? aliwas noon. Taga sa bakay buhok iyang kamot, lain kayo. Pero Ang pad, ang mutano ko Ate Pres, ang pad. Matubuhag. Oo, mo ka. Pero ay tinuod ni asa man ni siya be? Na dure ay ambe. Dure asan ni Asa di napita? asan ni dure. Pero na agi nahitabuan ni siguro Ate Pres kay nang padaman ni re. So mao ni ang problema ron. Unsaon man bam, unsaon man niya nga mawagtag. Di imo na silang pawpawan kada adlaw, pawpaw na Dire, ka. kung problema ang iyang katong kamot, di iyang siban. Ang bahurot lagi siya, bisib lagi Oo. siya kada adlaw. Mahurot. Katulog to sa kasimana. Ha? Katulog to sa kasimana, may save siya. Mo pa? Grabe di kay... Na may mga baligya ron gulyat nga Gusto ko ito kanang Ate Pres. lan, nga gulyat na may mga baligya nga kanang ikuha sa panit nga mga tagak na dili na mag-save. Lain na po na, pero kana bang Asa ka ni? pagpagpatubo sa imong Ako kaupawon ra ba Kay Ate nga Pres? no, dagan artista gulyat. Oh. Ug naa na tinuod. Sila- Kay Jesus tata, di ba? Oo, Jesus. Siguan, Yul Brynner, di ba? Oo, Pero buhi pero pa ba? patay na Patay na siguro. Yul Brynner. Patay na dugay na. Karaan naman to de ay. Si Kuan, si Clint Eastwood, upaw naman ron. What man? Si ganang anak ni Kuan ba? Bisa? Ki Ryan Eigenman? Oh, Aigen man? Oh, siguro? di ba? Oh. Oh, da ka na Anak, kayo. di- Uy, Jacqueline Jose? Mikey, Michael ba to? Or Michael? Michael Limit sa upaw na. Oh, Michael Limisa, di Upaw ba? na, daghan kay artista upaw eh. Oh, di ka Unsa to, rin ilan na lang ko ano? Pedro, hapit ang upaw. Kisa? Pedro. Pedro. Rocky ko hapit. Oh, no. Sige The na Ricky. lang na. Sige na lang. Aganahan man si Ricky. Oh, si Dujo, si Sir Kaya di ko John. na sa ganahan na ibuhok ka sa angay. Pero si Tripon Morales, wag yun upaw. Marabi kayo. Si Donoy Tabar, hapit na sa upaw. Pero kaning katigwangon na. Nana na na. Oh, ako Pero rin mangita ko. naibatanon nga. Upaw na. Upaw na. Ila kaliwat. Oh, kaliwat na. Pero naiupaw nga sa katigwangon na. Tinood na. Katigwang nun. Wala kita ba? Ikaw ba? Di pa mo kay kaupaw. Ano? Believe ko ni Bambino. Ako, nagtanaw ko na Pila ako kayo po. kubuhok, oy. Pero na ni Pisa. Nipis. Ako ate Pres. Nipis Sa na yun kayo. tupa, ana. Sa Oh, Pero kanay- sa una, bagka kini ako buhok. Karoon nipis na ibuhong ko. Gulyat, kining atong problema karon kung naan ni tinuod, dagan ang magdagan, uy,
Ato dito ba do? Asa ni dapita Pero kay ngayon, palit? nitambang na ako ati pres, Ya. nga mag-edad na kuno kag 50, manghiso na kag dahon sa kapayas. Ay, Oh, dahon sa kapayas, pabaga ginas buhok. Sa una, di ba katong, pug-uni mo ang duga. ibo lang anaon ko, ikuskus. Tuan lang yan Dahon lang. sa kapayas, Tagamay oh. ba kay Dahon duga? shampoo, Mahimo. oh. Dahon sa kapayas. Mao ba? Oh, katong kinibkiban, katong kinautan nga punuan saging bagong tuba. Kato, Mahimo tubig to. kato. Gulyan. Ay, bam. Siya manggod, wa mo ko siya magpatuo siyang asawa. Ang iyang asawa, may palit yun og hair grower. Daghan sa Wa man siya mo to, o dito na siya tulili tinuod nga doktor. Oh, nya, daghan sa gigruyer fake. The fake card. Oh, daghan kayo, oy. Nagwarta ra gud. Oh, pangwarta ko, daghan kayo. Kanang sa sabi-sabi, order. Ano ang paambit? Okay. Mateo 9, Naupaw siya? versikulo 22. No, saban. Melingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug maingon siya, ayaw kabalaka anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Ug diha dayon naayo ang maong babae. Kadto ba ni babae nga naghimurit dusi ka Talinugan tuig lagi. guyat? Gitalinugan lagi. Oh, dusi ka tuig. Ang ebanghelyo sa doon ba katumang patay ang kuan, patay ang bata nga gipabaro O mao na kauban ni sila. Oh, kauban sila. Nakaikap sa sanina ni Ginoong Hesus, dusi ka tuig siya naghimurit, naayo na siya ng orasa. Kay matod pa ni Ginoong Hesus, ayaw kabalaka anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Diha naayo dayon ang maong babae. Kaning imo sir, atog doktor gyud ug unsa ni kay ang okay man to pero wa kuno ka kapanghunaw. Ay, dili Sir, ko tuwa na, bam, wag yung tambal na kanang kuan, bam. Muwag yung kaliwat. Wag yung tambal. Kada Order ka. ka hey grower wa man wa Oh, man. usa ka gabi ni atras Kana may dayon. Ngayon man. Pagtanaw na ko gulyat, pertig yung hinwa, wag yung balhibo. Ha? Oo. Yeah. Bata pa? Unya, ingon man sila nga, kuya kuno na way balhibo, kay basig ikuto. Salamat ako na ganito naman yun. Kula ko ang puzzle tihon. Tatak